Konnichiwa, minasang, o genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course meaning akong channel. Hinapon tabay. Kining lisuna usa ka introduction bahin sa mga Japanese conditional conjugations pag-ekspresar og mga subordinate clause nga nagsugod sa kong ug inig. Dako ni nga topic, busa ato ng sugdan. Hajime mashou ka? Ang mga conditional conjugations muporma og mga subordinate clauses nga nagsugod sa kung o inig o dihang nga mosinyalis og kondisyon. Kung ingon ani, ingon ana. Inig ingon ana, moingon ani. Pangalitan, gamit ang mga conditionals, makamugna tag mga sentences sama sa inig adto nako sa Japan, mobisita ko sa Tokyo Tower. O kung idungag nimo ang 1 sa 4, mahimong 5. Sa hinapon, adunay 4 ka conjugation nga pwedeng gamiton. Ang to, tara, ba, og nara. Kada usa kanila adunay mga balaod nga sundon sa ilang paggamit. Dako kini nga topic, busa mihimuon akog introductory lesson aron aduna kay maayong ideya usa ka modasdas. Sama sa ubang conjugations nga mumugna og subordinate clause, sa mga conditionals mao gihapon. Kung lain-lain ang mga subject sa subordinate og main clauses, ang subject sa subordinate clause mokuha sa particle ga, samtang ang subject sa main clause kasagaran mokuha sa topic particle wa. Ang tense sa tibok sentence modepende sa tense sa verb nga anaa sa main clause ug dili sa verb sa subordinate clause. Ang mga conditional conjugations pwede gamiton sa mga verbs, adjectives, nouns ug pronouns. Para sa mga verbs, muratag pangalitan mo ingon kung moadto ko, kung di ko moadto. Para sa mga adjectives pangalitan, kung kusog, kung dili kusog. Ug sa mga nouns pronouns, kung ako, kung dili ako. Ug sa kada klase sa conditional conjugations, ato pong estudyan unsaon pag-conjugate ngadto sa afirmatibo ug ngadto sa negatibo. Ug ato pod kining buhaton sa mga verbs, adjectives, nouns ug pronouns. Unahon ta ang to conjugation. Mamugna ang to dihang imong kuhaon ang dictionary form sa verb o adjective unya kabitan og to. Para sa mga na-adjective, taktakon ang na unya ikabit dayon ang to. Ug para sa mga nouns ug pronouns, diretso dayon ang pagkabit sa to. Ang to conjugation kay gamiton paghimo og mga conditional sentences bahin sa mathematics, logic, mga natural nga panghitabo, ug mga lohikal nga sangputanan. Ang to conjugation mao'y pinakasayon himuon apan mao ni labing istrikto kay gawas aning listahana di nimo magamit paghimo og ubang klase nga sentence. Sunod kay ang tara conjugation. Maporma ang conjugation gamit ang plain past form sa verb o adjective o ang iyang ta form. Unya kabitan dayon nato og ra. Ang tara conjugation mao'y pinakagamit kaayo kay due ra ang mga pagdili sa paggamit ug pwede kini gamiton sa halos tanang sitwasyon. Ang tara pwede gamiton paghimo og mga sentences nga mohatag og opinyon, moekspresar og intensyon, pagpanghangyo, pagmandar, pagsugyot, pagpangimbitar og mga sentences nga counterfactual o sukwahi sa tinuod nga panghitabo. Ang ikatulo kay ang ba conjugation. Sa ba conjugation, ang impormasyon nga anaa sa subordinate clause o ba clause kay nagagikan sa nagsulti. Daghan og gamit ang ba apan lisod i-conjugate. Ang saktong conjugation nagdepende sa verb. Kung category 1 o root-dropping verb gani, taktakon ang row ending sa dictionary form ug kabitan og reba. Kung category 2 gani ang verb, ang last hiragana sa dictionary form usbon ngadto sa e-series unya kabitan og ba. Ug ang mga irregular verbs mahimong sureba, ikeba, kureba, areba ug deareba. Ang ba conjugation usa ka tinuod nga conditional conjugation tungod kay ang kondisyon sa ba clause kinahanglan matinuod una para matinuod pod ang main clause. Sunod sa tara, ang ba mo'y pinakagamit kaayo. Maumaong ilang gamit sa tara apan adunay dugang nga usa
ka-function ang ba, ang pagbasol. Unya aduna po istrikto nga balaod ang ba nga kung ang sentence o sa kahangyo, mandar o sugyot, ang verb sa subordinate clause dili pwede nga usa ka action. Pwede ra kung stative verb, spontaneous verb, adjective o noun pronoun. Ato niya ning tutukan sa leksyon bahin sa ba. Ug ang pagporma sa negative conditional sa ba, ang nay form sa verb, adjective, pronoun ug noun usbon ngadto sa nakere ba. Pasabot sa nakere ba kay kung di ka mobuhat o usahay, gawas kung buhaton nimo. Kung adjective, noun o pronoun gani, ang pasabot kay kung dili nanto ka o gawas kung nanto ka. Ang katapusan kay ang nara conjugation. Usahay ang ubang hapon mogamit og nara ba. Parehas ra ni silang duha. Ang dakong kalahian sa nara kumpara sa ubang conditional conjugation kay sa nara ang impormasyon sa nara clause o sa subordinate clause kay nagagikan sa naminaw o kaha sa ubang tao ug di nagagikan sa nagsulti. Muranig mo yung kung atong hisgutan ang o kaha kung muingon ka nga nanto ka, sayon ra buhaton ang conjugation. Mokuha ka lang og bisag unsang verb o adjective nga fully conjugated nga anaa sa plain form ug ikabit ang nara. Para sa mga noun ug pronoun, diretso ikabit ang nara. Usahay makakita ka og no nara. Ang no kay usa ka nominalizer ug ibutang isip emphasis pero dili kini kinahanglan. Mao ra pod ang gamit sa nara ug sa ba ug tara apan mas daghan og gidili ang nara. Ang pinakadakong balaod kay kinahanglan ang impormasyon sa nara clause nagagikan sa naminaw o laing tao ug di gikan sa nagsulti. Diha pa lang daghan natang di masulti. Apan gawas ana, ang nara pwede pod gamiton paghatag og opinyon, pagsultig intensyon, pagpanghangyo, mandar, sugyot ug paghimo og mga counterfactual sentences nga sukuhi sa tinuod nga panghitabo. Ug diri natapos ang atong introduction sa upat ka conditional conjugations. Aduna tay lahi-lahi nga leksyon nga motutok sa paggamit sa kada usa. Tan-awa unya aron ka mabansay. Unya sa pinakakatapusang leksyon niini sa lesson 62F, akong sumahon og usab ang upat ka Japanese conditional conjugations ug atong itandi silang upat. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw ug paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin igtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.